Sige. So direta sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. So direta sa lesson 2. So ang atong tun-an karon ang gipahibalo sa Dios ang pagpakatao ni Jesus. Atong tun-an kung giunsa pagpahibalo sa Dios ang pagpakatao ni Jesus dinhi sa kalibutan. So atong tan-awon ang Biblia. Ingon niya sa Lucas 1:26. Ingon pa niya kung basahon na kay paminawa lang po ninyo. Lucas 1:26. Sige, ingon ang pulong sa Ginoo. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Naglibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria kay gikaymutan ka sa Dios. Ikaw magsabak ug manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniya nga hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gid matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo nini nga wala man koy bana? Ang anghel mitubag, ukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong parente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya makaanak apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. Mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, may tabuunta kanako ang imong gisulti. Mibiya ang anghel kaniya. So mo ni ang pagpahibalo sa Dios sa pagpakatao ni Jesus. So gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea sa Nazaret. Mo ni ang gipuy-an ni Maria. Tungod kay ang Dios adunay mensahe kaniya. So kining Nazaret mo ni ang gipuy-an ni Galilea ni Maria. Usa kini kalungsod sa Galilea ug diri si Maria nagpuyo. So gitawag siya nga batan-ong dalaga. Batan-ong dalaga. So si Maria usa ka batan-ong dalaga nga virgin, bot ipasabot wala pa nahilabti og lalaki. So makita nimo diri nga si Maria gitawag siya nga virgin or putli ingon sa verse 27. Yung may mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay. O ambot pasabot sa ulay, virgin or wala pa gihilabti og lalaki. So mo na nga si Maria ulay siya apan kaslunon siya sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose. So bot ipasabot nga si Maria ug si Jose naa silay relasyon, nahigugma sila sa usag-usa si Maria ug si Joseph or si Jose. Ug nagsabot na sila nga ana sila plano nga magminyo pero wala pa sila magdulog or magtapad paghigda. Mo nang gitawag si Maria nga virgin kay ngano man wala pa man sila magtapad or magdulog ni Jose. Magtapad sila higda. Ingon dayon sa verse 28 miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Ingon sa anghel, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo. So gipasabot sa anghel kang Maria nga maglipay siya kay ang pabor og panalangin sa Dios diha kaniya. Busa si Maria
na malandong naghuna-una siya sa gisulti sa anghel kaniya mo nung ingon sa verse 29, naglibog pag-ahi si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Namalandong siya, no? Pag-abot na sa verse 30, ingon dahil sa verse 30, mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria kay gikaymutan ka sa Dios. Ayaw kahadlok. Mo ni ang kasagaran nga reaksyon sa tao basta bisitaon siya sa langit nung binuhat, mahadlok siya. Mo na nga kung naay makakita og kanang anghel, mo nang iyang reaksyon, mahadlok siya kay ngano man gibisita siya sa anghel. Apan giingnan siya nga dili siya mahadlok kay ngano man gipanalanginan siya sa Dios. Ingon dahil sa verse 31, ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mo nang ingon sa anghel, ayaw kahadlok kay ngano man magsabak siya og manganak og batang lalaki. But ipasabot nga siya ang gamiton nga babae aron ipanganak si Jesus. Mo nang ingon pa sa anghel, magsabak siya og manganak og batang lalaki, siya ang gamiton. Siya ang mahimong tawhanong inahan ni Jesus. Busa, pag ingon sa anghel nga magsabak siya, nagsugod na dayon siya pagka buros. Pag ingon sa anghel nga magsabak ka, diha dayon nagsugod na dayon siya og kaburo si Maria. Pag ingon sa anghel, ingon dayon sa verse 34, na ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug ngalan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Buti pasabot sa anak sa Dios, parihas sila sa Dios. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Si David o sa siya ka hari. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kangturan. Si Jacob mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kangturan ug dili gid matapos ang iyang gingharian. Mo na si Jesus o sa siya ka hari o sa siya ka king si Jesus. King man lagi si David? King. Mao gani nga si David, king siya, maupod si Jesus, mapareha si Jesus. Ang David nga usa siya ka hari. Ingon sa verse 34, si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo nini nga wala mo koy bana? So ay ra magsabak ang babae, ay ra siya magburos kuna siya'y bana. Ingon ni Maria, unsaon man pagkahimo nini nga wala man koy bana? Ingon ni Maria nga, saon man maburos ba ko nga wala man koy bana ug mag-anak ba ko nga wala man koy bana? Naa siya hinigugma pero wala pa man sila makasar ug wala pa pud sila magdulog kay bawal pa or dautan or sala sa ilaha ug magdulog sila nga dili pa sila kasal. Unsay giingon sa anghel? Ingon sa anghel, ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Ingon sa anghel nga mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Bot ipasabot nga mupuyo ang Holy Spirit didto kang Maria. Bot ipasabot nga kini trabahoon sa Espiritu Santo ug dili nga nagminyo ang Dios ug ang tao. Buti pasabot nga ang pagburos ni Maria trabaho lamang sa Espiritu Santo ug dili trabaho sa Dios ug ni Maria. Mao na nga gitrabaho sa Espiritu Santo ang pagburos ni Maria. No? Mao na nga sa kay tubag ni Maria sa pagkahibalo sa Dios sa iyang plano nga ianak si Jesus kaniya. Ingon sa verse 38 36, hinumdumi ang imong parinti nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya makaanak apan karon 6 na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. Buti pasabot si Elizabeth. Katong mama ni John, mo na iyang mama, si Zacarias ang iyang papa, at tong si John the Baptist ba? Mo tong mama ni John. Ingon dayon sa anghelo kay alang sa Dios walay dili mahimo. Buti pasabot nga ingon pa ni Maria,
Unsaon man pagkahimo ninyo ang kaibana ingon sa anghel nga mahimo na pinaagi sa Dios. Kay ngano man ang tanang mga butang mahimo sa Dios. Bisan imposible sa tao pero mahimo sa Dios. Mao tong ingon ni Maria, saan pagkahimo na imposible kaayo. Pero ingon sa anghel nga mahimo na kay ngano man ang Dios maoy magtrabaho diha sa tiya ni Maria. Ingon dayon sa verse 38, miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, may tabuon ta kanako ang imong gisulti. Alang kay Maria, lisod kini sa iyang kahimtang nga siya kasulon kang Jose, nagsabot na sila nga magpakasal ug mag-atubang pagyud siya og dili kasal nga mama og kabalo si Joseph nga ang anak ni Maria dili iyaha kato si Jesus, dili man to kay Joseph. Og nasayod siya nga isumbong og ingnon siya nga mananapaw og ang silot niini batuon siya hangtod mamatay. Mao na basta may baan ka nga nanapaw ka, naburos ka nga wala kay bana. Ubot pasabot anak nanapaw sala na atubangan sa Ginoo. Mao na nga batuon siya hangtod mamatay. Mao nang atubangon ni Mary. Kanang batuon pa pagkapamilya na si Ginoo. Batuon yan buti pasabot nakasala siya sa Ginoo, nakasala siya sa mga tao. Mao nang batuon sa mga tao. Napakita siya. Mao nay atubangon ni Mary, ni Maria kung may balaan sa mga tao. Apan si Maria andam og malipayon nga misunod sa gusto ug plano sa Dios. Kabantay mo nga wala na siya gibato. Kay ngano manisunod siya sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga ingon pa ni Maria, sulugon ako sa Ginoo, matuman unta ang imong pagbuot, imong gisulti. Bot ipasabot nga si Maria, ingon pa niya nga ikaw ang masunod Ginoo. Bot ipasabot nga Ginoo pagyapon ng iyang sundon, taliwala man nga unsay himuon sa mga tao sa iya. Andam siyang mosunod bisan unsay may tabo kaniya. Bot ipasabot na nisugot siya sa gusto sa Ginoo, sa plano sa Ginoo sa iyaha. Mo na nga dinhi makita nato dapat inani pud ta bisan lisod ang pagsunod apan atong sundon siya. Andam tang mosunod og mutuman kun unsay plano o gusto sa Dios nga may tabo nato. Parehas ni Mary ingon pa niya, sulugoon ako sa Ginoo. Bot ipasabot nga willing siya mosunod bisan pa man kung unsay silot nga iyang giatubang. Kay ngano man silutan man siya silutan siya kung may balaan siya sa mga tao. Pero dinhi nabaluan nato nga wala na siya silutan, wala siya gibato. Kay ngano man wala man siya tinuod nga nanapaw kundi trabaho sa Espiritu Santo nga maburos siya. Mo nang ingon pa sa atong memory verse, kay alang sa Dios walay dili mahimo. Mo na atong memory verse. So dire ra tataman sa atong pagtuon. Mao na ang pagpahibalo sa pagpakatao ni Jesus. So dinhi nabalaan nato nga si Mary nagsugod na siya og kaburo. Sa sunod nato nga pagtuon atong tun-an ang pagpakatao ni Jesus nga Dios. Sige. Direta sa atong memory verse sa Luke 1:37, kay alang sa Dios walay dili mahimo. Sige, Luke 1:37, ready? Go. Luke 1:37, kay alang sa Dios walay dili mahimo.